Mga Buhat, Kapitulo 11. Nakabalita ang mga apostoles ug mga kaigsuonan sa tibuok Judea nga ang mga dili Hudiyo makadawat usab sa pulong sa Dios. Sa pag-adto ni Pedro sa Jerusalem, sila nga nangusog sa paghimos sa seremonya sa pagtuli, misaway kaniya. Nganong miadto ka man sa mga tawo nga wala matuli og nakigsalo kanila? Busa, gisaysay ni Pedro ngadto kanila ang tanan nga nahitabo sukad gayud sa sinugdan. Sila miingon, sa dito ako sa syudad sa Jopa, nagampo ako ug nakakita ako panan-awon. Nakita ko sa maong panan-awon ang sama sa usa ka dakong panapton nga hiniktan ang upat ka eksena ug gitunton gikan sa langit ug mihimong ug mihunong sa akong tungod. Akong gisusi pag-ayo ang sulod niini ug nakita ko ang mga mananap nga upat ang tiil, mga hayop, mananap nga mukamang ug ihas nga mga langgam. Unya, nakadungog akong tingog nga nagingon, Pedro, tindog, pag-ihaw og kaon. Apan mitubag ako, dili ko Ginoo kay sukad masukad, wala ako makakaon og bisan unsa nga mahugaw. Ang tingog misulti na usab gikan sa langit. Ayaw isipa nga mahugaw ang gihinluan na sa Dios. Makatulo kini nahitabo og unya, ang panapton lakip ang tanang sulod niini gibalik ngadto sa langit. Og niadto gayong higayuna, tulo ka tawo gikan sa Cesarea nga sinugo sa pagkuha kanako miabot sa balay nga akong giabutan. Ang espiritu misulti kanako sa pagkuyog kanila sa walay pagpanuko. Kining unom kaigsuon nga taga Jopa mikuyog usab kanako ngadto sa Cesarea ug kaming tanan midayon sa balay ni Cornelio. Unya, iya kaming gisuginlan mahitungod sa anghel nga nakita niya nga nagtindog sulod sa iyang balay ug miingon kaniya. Pagsugo og mga tawo ngadto sa Jopa ug ipakuha si Simon nga ginganlag Pedro. May mensahe siya nga makaluwas kanimo ug sa imong panimalay. Ug sa pagsugod na kog sulti mikunsad kanila ang Espiritu Santo sama nga gikunsaran kita sa sinugdanan. Unya, nahinumdum ako sa giingon sa Dios, si Juan nagbunyag pinaagi sa tubig apan bunyagan kamo pinaagi sa Espiritu Santo. Kun ang Dios naghatag sa mga dili Hudiyo sa samang gasa nga iyang gihatag kanato sa dihang mituog kita kang Ginoong Hesukristo, kinsa man ako nga magpugong sa Dios. Sa ilang pagkadungog niini, nihunong sila pagsaway ug gidayeg nila ang Dios sa pag-ingon. Ang Dios naghatag usab diay ngadto sa mga dili Hudiyo ug higayon sa paghinulsol aron sila maluwas. Ang mga magtutuo nagkatibulaag gumikan sa paglutos nga nahitabo sa dihang gipatay si Esteban. Pipila kanila nangabot hangtod sa Phoenicia, Chipre ug Antioquia, apan ang mga Hudiyo lamang ang ilang gisangyawan. Hinuon, adunay pipila sa mga magtuto ang taga Chipre ug Cyrene nga nangadto sa Antioquia ug gisangyawan usab nila sa maayong balita mahitungod kang Ginoong Hesukristo nga mga dili Hudiyo. Ang gahom sa Ginoo diha kanila ug daghan ang nanuo ug nangakabig ngadto sa Ginoo. Ang balita mahitungod niini midawat sa iglesia sa Jerusalem busa ilang gipaadto si Bernabe sa Antioquia. Sa iyang pag-abot didto ug sa nakita niya nga gipanalanginan pag-ayo sa Dios ang katawhan, nalipay siya ug gidasig niya silang tanan nga magpabilin nga matinumanon diha sa Ginoo uban sa bug-os nga kasing-kasing. Si Bernabe usa ka maayong tawo, puno sa Espiritu Santo ug sa pagtuo. Ug daghang mga tawo ang nangakabig ngadto sa Ginoo. Unya, miabot si Bernabe sa Tarso aron pagpangita kang Saulo. Sa dihang nakit-an niya si Saulo, gidalan niya siya sa Antioquia. Sulod sa usa ka tuig, silang duha nakig-uban sa mga magtutuo diha sa iglesia ug gitudloan nila ang daghang katawhan. Ug sa unang higayon, ang mga tinun-an gitawag
nga mga Kristohanon didto sa Antioquia. Niadtong panahona, pipila ka mga propeta na ngadto sa Antioquia gikan sa Jerusalem. Usa kanila nga ginganlag Agabo mitindog og pinaagi sa gahom sa espiritu mitag na nga usa ka dakong gutom moabot sa tibuok kalibutan. Ang gutom nahitabo samtang si Claudio mao ang emperador. Nagkauyon ang mga tinun-an nga ang matag usa kanila magpadalag hinabang kutob sa iyang mahimo alang sa mga kaigsuonan didto sa Judea. Usa, gibuhat nila kini og gipadala ang mga hinabang ngadto sa mga kadagkuan sa iglesia. Pinaagi kang Bernabe ug kang Saulo. Mga buhat kapitulo 11.